Nagpakisusi na ang Office of the Building Official Conobo sa kahimtang sa natsunog nga 35-story condominium tower sa Barangay Kasambagan, Dakbayan sa Sugbo. Ano ang report? Sumala ni Architect Florante Catalan ang Pangulo sa Office of the Building Officials Conobo sa Cebu City nga nakahimo na sila og inisyal nga pakisusi sa sitwasyon sa condo tower dihang niulbo pa lang ang sunog niadtong Biyernes. Apa nagpaabot pa sila sa incident report gikan sa management din susihon nila kung tinuod ba o dili ang nabutang sa report. From that incident report, makita naman ko nato dito who are the followings, kinsa ang mga contractors, kinsa ang mga subcontractors, kinsa ang mga safety officers, and so on and so on. Giklaro ni Catalan nga buot nilang masayran kung nasunod ba ang safety standard sa building. Sa isyu sa structural integrity sa building, human sa sunog, mao kini gipadayag ni Catalan. If mangayo nami sa ilahang assessment is ipa-assess na to ang ilahang building sa ilahang kaugalingon nga structural engineers para ma-check nila ang integrity sa building, ang safety o dili na ba safe. So sila ang mo hire for that structural engineers nga ma-check sa ilang building. Double check na to, tanaw na to, we have a consultant man po to check the unsay findings sa ilang structural engineers, unsay mga result sa mga test. Sa pikasbahin gibutyag sa Pangulo sa Ubong nga subsob ang ilang pakisusi sa gitukod nga building sa Dakbayan. Gani adunay 12 ka mga high-rise building constructions ang gisuspenso tungod sa mga kalapasan nga nahimo. Sa first quarter lang nining tuiga, 140 kagitukod nga mga buildings ang nasakpan sa Ubo nga illegal nga gitukod o walay permit. Samtang aduna usab sila na record nga 143 ka mga construction violations. Dili unta, labi na kanang mga ordinary lang bitaw nga mga balay, dili unta sila mo construct without securing building permit. Nga kanang mga high-rise naman, ayaw gyud tihika ang kanang gitawag og pag-hire og safety officers. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.